Surface water source sa Metro Cebu inanay ng miubos, gumikan sa nasinating grabe nga kainit sa panahon. Apan gitataw sa MCWD nga walay angay kabalakan, kaya doon na pa'y igong supply sa tubig ang Subo. Ani ang report. Ang Buhisan Dam sa Barangay Buhisan, Cebu City, usa sa surface water source sa Metro Cebu Water District kon MCWD. Sa unang tanaw makita ang greenish water sa dam kay ni-reflect ang lunhaw nga kakahuyan ug ang asul nga kalangitan. Usa kini sa gikuhaan sa supply sa tubig sa nakadayang barangay sa Cebu City. Apan naapektuhan na kining dako nunod sa nasinati karon nga kainit sa panahon. Matod sa MCWD, wala pa sa critical level ang ilahang water supply, apan admitido sila nga sa pagkakaroon medyo ni kunho na ni. Sama na lang diri sa may Buhisan Dam. Din ang naanda nila is 5,000 cubic meters kada adlaw ang ilahang harvest, apan karon ni ubos kini ngadto sa 3,000 cubic meters kada adlaw. Gawas sa Buhisan Dam, naapektuhan na usab ang Haklupan Dam sa Dakbayan sa Talisay nga ni kunhon og 25,000 cubic meters gikan sa 30,000 cubic meters kaniadto. But I'd like to emphasize ang atong surface water, this is just about 15% of the total production of MCWD. Ang MCWD mostly relies on underground water sources. Giklaro hinuon sa tigbababa sa MCWD Minerva Herodias nga aduna pay igong supply sa tubig sanglit wa pa man matarog ang ground water source. Ana usab ang bulk water supply, lakip na ang bag-uhay lang gikan sa Barangay Lusaran. Apan bisan panini, hugot nga gipangandaman sa MCWD ang epekto niya sa El Nino. Ang amo ang direction is mag-desalinated seawater ta. No. Ang desalination mo gyud na siya tubag sa dry season sa El Nino because ang seawater dili man na siya mahurot. If moabot ang panahon nga kinahanglan jud ta mag-rationing, we have 9 delivery trucks on standby para atong bahin-bahinon mahatod nato sa atong mga konsumidor nga nagkinahanglan. Adunay awhag ang MCWD sa katawhan aron makadaginod sa tubig. Number one good is mag-conserve ta. And then if na available, example na iuwan, kita mag-andam na lang daan tag mga balde-balde, containers, etc. So that maabot man yung panahon nga maybe ang MC dili available dayon, naa pa mo'y extra nga magamit sa inyong balay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.